maayong hapon. Maghatod mi atong gi-order nimo nga cake. Imuha man pangalan. Pero naga-cellphone ka? Gitawag man ni gikan pa sa Dapawan. Kasi ni napislit siguro. Gani. O naging ngalan ma'am, Elda Inog. Hilda Ino. Rodero makilala. Makilala. O, cake delivery yan. Naging mang. Nabayaran naman ang ang cake pero ang delivery lang 350 raman ang kulang. Oo. Naman kay mo bayad dag 350. Tatlo daw. Sige dag. Babayron man daw siya. 350 na lang man ang kulang ani ma'am. Basta kaya Wala mi kabalo ba basta kay gi-pa-deliver nang daw diri kay Elda Inog. Pero ikaw mas gani nag-order ani ma'am. Dili. kalit ko bayaran niya. Sige, ay mo bayad. Yan lang ilaki na ay mo bayad. Ali diri ma'am. Pa-receive na mo ma'am ang cake. Palisip. Ali, dali. Surprise! Happy birthday! Happy birthday po! Moto wala ko gusto na nito dire na lahat. Ali diri mo. Walay bayro nun, te ha? Walay bayro nun. Oh, naay money bouquet. Kabalo ka te, kung kinsay nagpadala? Wala ka kabalo? Sige. Naay mensahe para sa imuha. Ikaw ba na, dali Uy, nakailang mo ka. Napari si ate, kaya ipahilak ba ya? Sige, naay mensahe para sa imuha. Ana sila, are dearest mamang, asawa nga buutan, inahan sa 7 ka mga dragons, og lula sa 11 ka mga apo. Mang, happy 65th birthday. Words will never explain just how thankful we are for having a mamang nga ever supportive. But thank you for being so patient with us for so many years. Thank you for your unconditional love, prayers, and the ability to find happiness in small things. Ikaw, Jud, ang unang muhilak ug mabalak ka when times nga aduna mi mga problema. Ikaw, Jud, ang among the crying lady. No one can love us more, no one can understand us better than you do, and that makes you our super mom. Pituming inyong gipadako o giamuma, giandaman og maayong kaugmaon, uban ni Papang. Mang, mahal ka kaayo namo. Have a blessed and wonderful 65th birthday, Mama Elda. Surprise from 7 dragons and 11 dragonettes all the way from Mindanao. Gikan sa 7 ka mga anak og sa 11 ka mga apo. Grabe. Full force, ma'am, no? Full force. Nawawali di ay itong siya order cake. Oo. Full force ang gugma sa mga anak og sa mga apo. Unya, ma'am, unsay masulti nimo sa imong mga anak ug sa mga apo? Salamat sa ito na po sa mga anak ko ng support. Paminaw sa mga tamba. Salamat ninyo kay nabuutan mo. Salamat sa inyo. Awara to. Una. Salamat sa inyong pag-greet mga bata. Salamat kayo. Sige. Ikaw kuya, unsay maingon nimo sa imong buot nga asawa? Umilak mo pud si kuya gapil ti oh. Live ay, hindi lang siya kayo live. Okay ra na. Kay kung naibalo ko kay, bago lang po kung naibalo nga namawali akong asawa. Oo. Di man siya gusto ko, tamutong naguna siya sa 350. Pero salamat po kaya mag 46 years na mi niya. Wow. Pinagi sa grasya sa Ginoo na survive naman po gikan sa kalisod hangtod karon. Although maurang yapon ni ang among mga anak nang minyo ng uban,
ug salamat sa Ginoo sa panalangin. Material gihatag niya, financial hanapot kay naman sila yung mga trabaho. Labaw sa nan sa kinabuhi nagikan niya busa ang dungog himaya sa Ginoo alang sa akong asawa nga nag-birthday sa iyang ika-60. Wow. Salamat sa- Amen. Akong mga anak, ang Miracel, ang Eldimer, ang Jingjing, ang Yuyo. Salamat ninyo, Apol, So na Donna, Ray Ray. Salamat ninyo sa inyong pagnauna na. Wow. Hindi na ko ma-explain ko dun sa akong ibate ko. Sabi na ko, nakalimot ko sa ko. Oy. Salamat. Okay, sige. Kanta na to si Mamang Elda og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Say, make a wish and blow your candle. pag-wish unta. Ah, Yay! Happy birthday! Ya, unya. Wala kiss si ate dia, birthday ba yan niya? Ah, yay! Lapilit. Ana, yun yan no. Bisag pila to ka years? 46 years. 46 years. At kami mag-golden. Bisag 46 years na dapat ang love permi lang 1 year, no? Murag ka ng 6 months. Wow, 6 months na dyan di ay. Okay. Te, kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong mga anak nga maghatod og sorpresa diri karon nga adlaw. Og happy ka karon nga adlaw dili? Happy kayo. Masabtan ang akong iba. Wow. Og nanghinaot mi nga more blessings og good health lang permi, no? Okay, thank you so much og happy birthday. Palakpakan nato si Ate Elda. Happy birthday. Everybody.